Mga kasama, kumusta? Kini gihapon sa Brisela na kanas. Kini ang tulumanon nga maghahatag og tingog ug dungog sa atong mga kaigsuonan OFW nga nanimpahag sa laing nasod alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi. Bagong Bayani. Padayon na karon ang katapusang sumpay sa suwatampo nga gipadaka nato sa atong suking katanaw nga nagpatawag sa nga Giselle. Pinay o kababayan naman ang tanako si Madam Clarissa na kung among babae. Apay grabe maninin sa kabati o batasan. Sugway kayo siya ni Sir Caleb ngayon pana o maayo kang tao. Sa itsura sa layo kaayo siya o dili sila parison. Gwapo kaayo si Sir o si Madam dili maayo kitsura o pertipan malitahan. Sa tanang mga sakripisyo na ko, muy akong inspirasyon ng akong pamilya sa Pilipinas. Apil na nga naghatag na ko kadasig mga akong langging ni Sileo. Usa kay gayon ni Ana, nakalutang ko. Sa diyang nanguyab na ko si Faisal nga Arabo nga driver ni Sir Caleb. Pero gipasabot ako siya nga naana ko nagpupunta sa Pilipinas. Samtang si Madam Clarissa sa kaadlaw ni Ana, di pagtrabaho kong maayo nga halos di patay-patay na kong lawas. Kaya lagi binayran ko mo ang aking servisyo. Si Liusad na akong iyak, nagpinago. Dili na nako makuntay. Nagpakisusin ako pinaagi sa akong manhood nga si Fred. Kuan ba? Naaot ako'y gusto pakisayra ni mo dong, Fred. Hinaot nga masabtan ko ni mo bahin, ani. Bahin nila yun. Ano niyo yung sariling bahin sa nakoro niyan? Problema mo na, Giselle. Oh, sino akong problema ba? Wala sige sino akong problema dong. Haon sa man lagi dong. Ang siya, may kikot ba na kaya ako na? Basta, Balik ka buhat si mga nagking na rin, manong. Laing babae kitang gil, pero sige, charsari ako niya. Kung karoon, resulta na. Magdos na babae, pwede sukuas kinikanan. Mga posible niya nga. Magpupusin ko sa lino. gano'ng imuhang maniniyan ako dong. Gano'ng man. Nagtarong mo na ako sa kong pagkababae, labi na yun sa mong relasyon. Pero gano'ng man. Nga nang wala man nagkikumulit ko atong panahon. Nga gisugtan na unta nagkagdistansya layo. Ganun ang panahon ko sa mga pinangin. Magtamis kayo mga salita. Ganun pa mga doon. Makapon ka na yun. Huwag kay barangkanan.
Josie. Hi, Pa. Baya. Ang pang-chicks na kumangod, baya. Dili man ako eh. Tuman lagi ko college. Kana. Mao gina insakto, Fred. Kim pa. Mura tayo ko ang... Asa na yung gamito, uy? Si Luloy. Bihar ako eh. O magkuhag sa video. Naihingan ko, boss ay. Ah, Ang sila ka lang, ako na asa. Of course, bago na ka sa video kay kamay man ko man ang kasi na alright. hoy, ikaw ha, Luloy ha? Paila na lang yung kang kuanak ha? Ikaw ron? Ayaw anak, uy. Wala naman ko laing choice pa. Nahitabo naman. Oh, dawaton og mag-move on. Pinahinay naman na ako na dawat pa. O gilaksi na sad nako sa akong huna-huna og kasing-kasing. Bullshit! Hari mo si Faisal na auto naman. Tuan na sa garage, ma'am. Ang dami ko sa kiran. Iparehas sa tibok. Pag-ingot kayo. Kung namatay pa ang tamumay pa. Limba ko, uy. Pitok-pitok na rin sa katabangan. Pahawan ka! Pinakog na pa kay Isugo, madam. Pahawan ka! Grabing malitahan yun ni Madam Clarissa. Kung manulti, muraguay ka man tayo. Huwag yung ka makasabot kung nga nung init man doon kaayo siya doon ngari ka na. Ikaw ha? Naglagot ra ba ko nimo? Kinaihi kayo nga nakabantay ko nimo napasiklat ka sa umbana. Lo, huwag ko din kaon, madam. Uy, Ilang! Dugoro ng bakbaan nimo. Giselle, I receive a call from the police department that the car driven by Faisal accidentally bumped to a huge trailer truck. What? Yeah, Oh, Sir Caleb, where are they now? at the hospital morgue. According to the report, they were both dead on arrival. Did you confirm the report, sir? Yes, I did it. 100% confirmed. They're gone by a car accident. Oh my goodness, my wife, Carissa, has gone. thank you, sir, for being nice to me. For being kind. I have to leave this country and go back to the Philippines. Giselle, I need you here. And I need you to the rest of my life. Sir Caleb. Sir, why me? Because I like you. And I love you, Giselle. What? I know what you feel. I promise you I am willing to go with you in your country and to marry you. Sir Caleb.
loving me, Caleb. You are really good inside and out. My heart is definitely choosing you, not only my naked eyes. Caleb, dear. My mama and papa. My brother, Fred, and this little one is our youngest Loloy. Hi, hello. My name is Caleb. Thank you for accepting me and my good intention for Giselle. Yes, very happy, but English no speaking. I don't know because I have no grade. Oh yeah, only grade 3. Fred, ikaw may saligan ako sa pagpakitsulti kang kuya ni mo, Caleb. No split ko, anak, madam. Buutan siya. Nakadaig kami ni mama ni mo sa iyang gipakitan pagtagan. Bitaw, Giselle. Dako bitaw gyud ang akong pasalamat sa iyang pag-abot sa akong kinabuhi, mga pa. Dili gyud ay maayo kon kotobra sa istorya ug wa sa buhat. Pero si Caleb, gibuhat ang unsa iyang gisaad, dili ba? Sakto gyud ka, Mama Josie. Madiretso na lang kong pauli. Lain ang pumubiya og kay ni Caleb sa pay. Hindi mo siya masud sa iyong naon. Salamat. Ikaw din ang inilang. Leo? Oo, ako lang yun. Ikaw yung giniskay kayo ng aram. Ako mapasabot mo ang hitabo. Please, let me explain. Langging. Goal kay ko anong problema. I'm sorry, Leo. Apan ingnon di ka. Dili na ko interesado anang imong let me explain. Galuod-luod ka lang. Ew! Muna kay angay pang ipasabot na ko, Leo. Humanata. May obligasyon ka na sa lain. Ato mag-focus o ayaw na ko kay wa kay tulubagon nga rin ako. Bugo! Ikaw paghihapon ang akong pilikon. Basta, hindi dito magbuwag. Pahilom mo eh. Tapason nang di kang takong sa kusandang sa kamagin ka ba? Pagkahuwang ka lang, Leo. Managlahin na sa kalibutan ka ron. O buwan na kita. O gaslo na napod ko sa akong fiancé nga Arabo. Nakamgong ko, Priscilla, nga unsaon naman lang kung siya pa ang akong maninyoan. Huwag ko magpaso sa kung pagpakasal ni Caleb, nga kani ako magkaon nga Arabo. Pinangga kay ko niya, ug yatiman sa niya ang akong mga kinikanan o dikson. Dininalan ko po daghang salamat. Inyong magtatampo, Giselle. Mga kasama, maukato ang katapusan sumpay sa suwatampo ni Giselle, dinining atong tulumanon, BagOng Bayani.
Kung doon ay kami sugilanon sa OFW, suwata kini ipada sa RMN Production Center, Jose Martinez Building, Rome 302, 3rd floor, Osmeña Boulevard, Cebu City. Mahimasag nga inyo kining ipada sa DYHB Cebu, Broadcast Center, Capitol Site, Corner Iscario Street, and F. Ramos Extension, Cebu City. O sa bagong email ad, bagongbayani_612@yahoo.com.ph. Kining sugilanon isuwat sa radyo ni Marvin Sanchez Caballero. Ugubos sa direksyon ni Giselle Cabrera. Spinner, Randy Tayat. Editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Aldwin Nacorda. Kini si Priscilla Daganas, maingon. Hanggang sa sunod higayon, daghang salamat sa inyong pagpanig.